Okay, maayong gabi isanan sa atong mga suking tigpaminaw diri sa atong pagutingkay sa kamatuoran. Ato din nga kumusta ang tanan nato nga mga suki mga viewers. O usab sa naglaing mga lugar, maayong buntag udto, hapon, gabi, depende sa inyong lugar din ha. Maayo sab nga pagpaminaw, maayo sab nga pagtanaw diri sa atong tulumanon pagutingkay sa kamatuoran. Bueno mga kigsunan, ang doon natay sigutan nga may tungod sa balaang kasulatan. Apan sa dili pa, atong ikumusta ang sa 3:30 o gusab mga kaigsunan. Congratulations day sa debate ni Lutsabis excuse me, o ni Alima, no? Kumbati kayo nga debate mga kaigsunan o ato nga pasalamatan niya sa atong mga defenders nga kugihan kayo manalipod sa kamatuoran, no? Kaya ang kamatuoran di na gyud mabiyo, pero kung mga katawhan niya dili mamatis kamatuoran, may posibilidad niya ilang malimbungan mga kaigsunan. Bueno, nang atong gikumusta dito ang atong mga sponsor, no? Mga sponsors kanunay nga nag-sponsor sila ni Brother Robert Maluya o ba ni Joseph Rupila sa atong mga sponsor mga kaigsunan sa ministry o sa sports ministry sa uban pa, o gusab sila ni Sir Siban, Randy Cabil o ni Sir Jonathan Dandoy o mayong gabi inyo diha sa tanan nga naa sa gawas, sila ni Brother Richard mayong Santa oras ron na kadlaw na pud sa ila mga kaigsunan. Kung alas 9 dire, alas 9 sa buntag dito, no? Kung alas 3 sa hapon, alas 3 kadlaw sa ila dito. Okay, nang atong mga niagi nagtuon ta mga kaigsunan may tungod sa goal, no? Natay mga goal mga igsoon. Dinhi sa yuta doon natay goal nga kutob sa atong mahimo o basta bang sa Ginoo, doon na gyud tay unom kadlaw nga gitrabaho nga dunay mga panalangin mga kaigsunan, muna nga dunay mga propiedad ingon sa Biblia nga gikinahanglan daw nga magmauswagon ta sa tanang butang. 2 Corinto 9:11 para makahatag ta sa uban nga nanginhanglan. Ingana ang purpose nganong panalanginan ta sa Ginoo. Tungod kay gusto sa Ginoo nga mutabang sabta mga kapaglaom ngadto sa uban nga nanginhanglan. Okay, nang naay daghan kaayo ang nangutana ba nga giunsa man pagkasiguro nga ang Seventh-day Adventist mao'y tinuod nga natawo ra man ni adtong 1863. Napunda naman ning Seventh-day Adventist ni adtong 18th century, no? Wala mga pangutana mga kaigsunan. Pero wala nila masayre nga ang Seventh Day dito pa sa creation, no? So mala Genesis 2:1-3 giklaro diya nga ikapitong adlaw Saturday unya nagapahulay ang Dios mga kaigsunan niya. Kita igo ra pud tang mo pahulay. Okay, igo ra man tangga sunod mga kapaglaom. Ato nang mabasa sa Hebrehanon 4:4 o 9:10. Atong basahon na. Kita igo ra kita gasunod 4:4. Kay sa usa ka dapit siya nagasulti may tungod sa ikapito ka adlaw. O pito ka adlaw sa ingon niini nga paagi og sa ikapito ka adlaw
ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. 9. Ingon 9, busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana gibilin ang adlong Sabado alang sa pahulay o sa lungsod sa Dios. Sa 10, kay mahitungod kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios ito ikapitong adlaw muundang man usab sa iyang pagpamuhat maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Okay, di ba? Klaro kayo mga igsoon nga ang Seventh-day Adventist igo lang gyud nagsunod sa Biblia ang ikapitong adlaw. Nagtanaw karon si Kylie, no? Ato pa niya, to God be the glory. Oh, mayong gabiin nyo diya. Kung kadlawon, may kadlawon. Pindi kaasa mo karon mga kapaglaom. Nga na lang, kita wala ta mag-imbento mga kaigsuunan nga nag-imbento tawag ato. Ang atong ginasunod ang Biblia lang. No? Biblia lang. Naunsa may giingon sa Biblia? Pinadayag 21:5. Ginasulat kini kay kasaligan og matuod. O, nagpasabot mga igsunan nga kini ding Biblia gisulat kay tinuod, matuod. O, kung matuod kini siya, nagpasabot mga kaigsunan nga kung mubasa ta niini, kung ingon tag Bible and Bible alone, may kaluwasan ta kay nasulat na dinhi ang tinuod. Benedict 21:5. No? Kung nasulat na higala, kung gibinlan tag Sabado, dili na ta mangitag lain. Nga mangita pa ta, magtuki-tuki pa ta ng unang adlaw, Domingo, pangitaon bagid nato nya na mga uban nga maghimo pag mga bugos ng mga Biblia para nga mutukma lang. Mahimo manggudtaan na mga kapaglaom nga. Mahimo na manggudtaan na nga tigsungag sa balaod sa Ginoo. But pasabot dili biblical, unbiblical ang atong pagtuon. Ang atong pagtuon unbiblical, dili biblical. Pero imong gyud tan-awon ang sa Biblia, gibinlan gyud ta. Nganong do na may term nga gibilin? Nganong do na may term nga gibilin? Kung imong basahon ang mga history, ang mga pahulay kon kapahulayan sa mga Hudiyo gi-adapt sa mga Kristohanon. But pasabot gibilin didto. Ngano man unsa may purpose? Roma 3:1-2 bisan asa, bisan diin, una sa tanan ang pulong sa Dios gipiyal niya ngadto sa mga Hudiyo. Nganong gibilin ngadto sa mga Kristohanon? Tungod kay ang mga Kristohanon apil ang mga hintil, wala sila'y adlong igpapahulay. Munang gibinlan sila og pahulay. Kay kung dili ibilin, unsa ang pagpahulay? Sama na ron nga, ibilin ko ng motor. Unsaon nimo pag-drive kung ang motor wa gibilin? Unsaon nimo pagpahulay kung ang Sabado wala gibilin ngadto sa mga Kristohanon? Muna nga makasusubo lang mga kapaglaom no nga dunay mga katawhan niya ang ilang pag-live mga igsoon magpahayag sila nga mga motibo nga atong masabtan niya og unsay gikuan sa Biblia ug unsay sugo sa Biblia ilang sungag-sungagon mga kaigsunan. Ila kining pangitaag paagi nga dili gyud ta makatuman sa sugo sa Ginoo. Nanhibalo na mo ana kun kinsa na nga mga paagi nga mahimo kitang agin sa balaod sa Dios. Nahibalo tag kinsa na, di ba? Kung imong basahon ang Juan 8:44, nahibalo na ta nga kini amahan sa tanang mga bakakon. Ang bakakon higala nabilong na siya sa paglapas sa sugo. Mabasa 1 Juan 2:4. Siyang nakaila kaniya apan wala magbantay ni mga sugua
kini siya bakakon o wala kanyang kamaturan. Unsa pa gingon sa Juan 8:44, nga ang yawa bakakon wala kaniya ang kamatuoran. Mo na nga dili maayo higala nga mabilong ta sa mga bakakon. Ang ato niini nga unsay nasulat sa balang kasulatan dihata. No? Ug unsay gisulti sa balang kasulatan para sa mga katawhan nga gibinlan sa Ginoo dihata. Kay maghimo tag ato may posibilidad masayop ta. Kanang ato-ato nga mangita ta nga kanabang matukma sa atong gituhuan. Kanabang mangita kog teksto para nga muhaom sa akong gihimo nga relihiyon. Mao man si Piat kinanglan niya kita mo'y mubasa sa Biblia o kita'y musunod kung unsay gisulti sa Biblia. Diba? Ana ra na siya ka simple lang kayo. Nagtanaw karon mga kapaglaom si sangay nako Jerry Bacos ngay maayong gabi ni muna regards sa tanan nato nga mga kaigsuonan diya sa Lagtang. Lagtang Church sa tanan nato nga mga silingan diya. Mga higala nato diya sa Lagtang. Yan na lang. Kasimple lang yung kayo. Una na matod pa nila, Jerry, anong naman ka sa 70 Adventist? Kung ang 70 Adventist, more nagtuman sila sa Bible. No? Kung magtuman gud ta higala, kung magsunod ta sa sugo sa Ginoo, wa mo gilain padulngan nato nga reliyon. 70 Adventist gyud. Sama ron, bantay ikapitong adlaw, wa may lain. Ari ka sa ubang reliyon, Domingo man. May posibilidad ari kita sa 70 Adventist, di ba? Ana may Church of God. Oo, na po Church of God. Pero may diferensya lang kay dili man pud sila manguban sa langit, dinhim pud sila siyuta. Mo na po na diferensya. No, biklon lang mga kapaglaom. Gamay rin kayong bikil, no? Nagtanaw sab karon mga igsoon na usasab si Joel de los Reyes. Wa na ko matubag imong pangutana kay gi Charles Mantunaco. Unya gawas pa didto ko sa naghinlo ko sa kanal luyo no muna nga di wa na ko madiparahan yan nagtawag. Ilang okay lang kay naka-istoryahanay naman sa ta. Joel de los Reyes kawan siyang pamilya mga kapaglaom. Sa tanan diya sa Cebu. Nila ni Matanglawin, ato na mga mentors na to. Nila ni Winifredo, ni Doc Laeg, Yuyoy, o ni Peter Pindon, ni Jeffrey Renan, kauban nila ni Pablo, o usab ni Dan Maasin, Strongman, daghang mga igsoon, no? Mga mentors. Mga mentors, ito mga maestro, sila Sir Nestor, sila ni Sir ng basta nga napidaghan to. Ato nga mga maestro nga mga debaters, mga kaigsunan. Atong coach, Pastor Chris Vacalaris, usa sa ato nga mga presidente sa conference mga igsoon sa Cagayan de Oro. So, kalimtan sa mga gigsunan na ito mga agaw diya sila ni Agaw Sansis, ni Alvin, ito mga sponsor sa sport ministry, mga igsoon, natin mga sponsor nga ato nga mga agaw nato. Mga sponsor nato nga sa kanunay na madagayaon o may gugmaon kayo sa pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Okay. Gusto niyo makita ang debate ni Ralph o ni Alima, gaganihan lang sugod igsoon. Doon lang mo sa Jerry Laeg sa atong YouTube channel. Tuwa dito. Ako ning i-download dito, makita ninyo dito niya. Paki-subscribe lang pod sa atong channel, no? Jerry Laeg niya. Pisliton yung button, bell, o i-like ninyo para nga dili makalgasan, no? Dili makuha ni YouTube. Tanaw mo, aya mo subscribe. Ayaw mo subscribe, tanaw mo kay tanaw mo daan, mga 10 minutes, subscribe na mo. Yan ang makiksunod na, mo touch mo sa button, sa bell, nagpasabot niya, kung doon ay mga
debit nga mga bag-o nga mga gi-upload, mutatak na sa inyo ditong notification, no? Magtatak dito nga na ay debit mga kaigsunan. Ano lang. Padayon ta diri mga kapaglaom, no, nang siguro kung naalang ko sa balay, kay naman tayo wifi, nang maka-live yun ta kanunay mga kaigsunan, pero og makabalik na pukuglo rito, maka-duty ta dito, murag kung okay lang ang load, nga maka-live ta, mo live ta mga kapaglaom. Pero og dili okay dito ang signal, adi ta ka-live dito, no? Okay, padayon ta. Gibilin, dagdagan kay mga question nila. No, abi yung mga kapaglaom nga, doon na nila nabasa nga gibilin ang Sabado. Mangutana pa gyud sila nga, unsa man ang Sabado ha? Mao ba ng Saturday? Wa naman siguro ilain mga kapaglaom. Kay lisod man sab kaayo nga muingon ko nga kining Sabado mao ning Sunday. No? Mura og sukwahi kay ba? Nga muingon ta nga kining Sabado mao ni ang Domingo. Wala man magsulti ang Biblia ni ana. Nga gibilin ang Sabado nga mao ang Domingo. Wala. Wala. Naunsa kahag nahitabo higala nga ang nasulat sa Biblia mingon gibilin ang Domingo para sa kapahulayan sa lungsod sa Dios. Siguro gamito nila, di ba? Uy, kini. Na klaro king gibilin. Ya kay Sabado man ang gibilin. Sabado man gibilin. Muna nga si partner Roland Parts nangutana nga nganong gibilin man. Nganong kinsa may gibinlan. Kinsa po'y nagbilin. Nga sa panahon ni Saul pa man siya, di pa man siya Pablo, na Pablo lang siya sa panahon nga nakabig siya ni Kristo. Kinsa may gibinlan. Ang gibinlan kadtong wala. Mga hintil. Episo 4:16-18, no? Gingit-ngitan, walay Diyos. Sa diya nga giwalihan sila sa mga Hudiyo, nakabaton sila nga naa day Diyos. Dahil human, gitagaan sila balaod. Ang number 1 nga gipasabot yun ang adlaw nga Sabado. Buhat 13:42-44. Daghang nangakabig nga mga hintil. Napo Hudiyo, kaya na may mga Hudiyo po niya wa na mag-alagad, nangakabig po sila mga kaigsunan. Unyang nagwali mga Hudiyo. Maglisod magpupunta og moingon ta nga ang mga Hudiyo nagwali unya di ta mononod nya sila may gibinlan, di ba? Sila may gibinlan na. Ilang iwali mo tuog yun ta kay sila may gibinlan sa pulong sa Dios. Nagtanaw karon si partner Ariel Amores, usa sa mga moderator mga kaigsunan sa pagtuki man siguro na. Pagtuki sa kamatuoran. Siguro na. Comments lang kung lili mo. Yen Espihon, no? Nombrera Iskatron. Tanaw sab karon mga kapaglaom, no? Ato nga mga kaigsunan. Tanaw sila sab karon ang ato nga mga suki nga mga listeners, suki nga mga viewers diri sa atong pag-utingkay sa kamatuoran sa Facebook o sa YouTube channel. Okay. Naklaro naman nato mga igsoon. Sadya nga nakasunod ka sa Dios, unsa may itawag kung makasunod ka sa Dios? Buhat 11:26. Tawgon ka og Kristohanon. Nga naman gitudluan nila usa ka tuig mga kaigsunan. Usa ka tuig kapin ang ilang pagtudlo. Aya sila gitawag og Kristohanon. Ay kung ina nga wala to gitudlo ang tanan nga mga balaod sa Ginoo. Gitudlo to mga kaigsunan. Nagtanaw karon si Sister Jira Uman Bunso. Good evening, mentor. Good evening dia. Uban sa imong mahal sa kinabuhi. Ay kanta karon, mahal na mahal kita. Mga mahal na to sa atong kinabuhi. Ato nang i-greet, no? Mayong gabi sa tanan nga mga mahal namo nga mga kapaglaom. Minaw na mo mga kaigsunan, nindot kayo, no? Ang wala tay laing tinguha, mo bitong gibinlan po ta og Biblia, 2 Timoteo 3:16-17.
gituga ang kasulatan aron sa pagtuon. Unsa may purpose nga nung magtuon man ta? Kay naay naa sa Biblia nga atong sundon. Oh, dili kay mangita taglain yung wala sa Biblia. Daghan man kayo ang wala sa Biblia, mga kaigsunan, di ba? Ay kanang pagtukod ni Kristo sa iglesia. Wala man na sa Biblia nga naay pizza, naa na sa history. Nasa history, pero wala sa Biblia. Naay gitukod si Kristo. Wa pod nganli, pero nasa mga history doon na mga ngalan. Oh, nga Catholic Church nga ni atong 33 AD. O kanang Catholic Church, mga kaigsuunan, mga higala, daghan nag-claim ana, dili kay Roman Catholic lang. Pati mga Protestant, pati ang mga Christian, mga Kristohanon nag-adapt og nag-claim niya ana nga kanang Catholic Church nga natukod niadtong 33 AD sila na. Kung mag-logic ta igsuon, kung ang Romano Katoliko sila pagyud ang gitukod ni Kristo, nganong ila pa manggi-claim? Nagpasabot dili. Igo ra pud silang ni-claim. Oh, igo ra pud sila nag-angkon nga amo na. Kay kini gud ang atong simbahan. Kini gud ang pagsangyaw, ipalukop man is tibuok kalibutan. Di ba? Lucas 24, 46, 47. Nga ang maayong balita ipawali ngadto sa tibuok kanasuran. Sugod sa Jerusalem. Muna nga ang pagtulon-an nimo nga dili gikan sa Jerusalem, dili na tinuod mga igsoon. Kay ang matuod nga simbahan, ang pagtulunan gikan gayud sa Jerusalem. Oo. Kung ang Jerusalem nagsabado sila, sabado pud ang ato. Kay gikan man didto. Kung wala magkaon silag mga karumal-dumal kon kining mga hugaw, di wala pod. O di pud ta mangaon. Na uban kay supak naman sila. Kay nahimo na maganit ang sinaguga ni Satanas kay kuno nagsunod tas mga Hudiyo. Kana bang nagpaka-Hudiyo? Lahi mong gunang termino nga nagpaka-Hudiyo o kanang nagsunod sa mga sugo sa Dios nga gitugyan ngadto sa mga Hudiyo. Lahi man kay kanang nagpaka-Hudiyo kana pong personal nimo. Ako Hudiyo ko. Ako Hudiyo ko. Muna siya ang namakak ba ang laktod pagkasulti bakakon. Kay bisag dili sa Hudiyo nagpaka-Hudiyo, mao na ang gipasabot ana sa Pinadayag 3:9. Dili ang gisunod nato nga pagtulunan kay kanang mga pagtulunan nga atong gisunod mga kapaglaom dili man sa Hudiyo, sa Ginoo man na, sa Dios na mga igsoon. Di ba nag-ingon si Kristo, if you love me, keep my commandments. Iya man ang balaod. Unya, ningon pa gani ang Ginoo nga kung nahigugma mo, autuman mo, pero dili pod. If you love me, keep my commandments. Kung nahigugma mo na ako, tumanan niya ako mga sugo. Ingon sa Lucas 6:46, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, apan dili mo tuman sa akong gisugo kaninyo. Usay mga kapaglaom, makaingon ang Ginoo nga, sige silag pangayo, sige silag patabang, magpaayo, magpalikay sa tanang matang sa katalagman. Pero dili mo tuman sa akong mga sugo. Munang ningon ang Ginoo nga, nganong di man mo mutuman sa akong mga sugo? Nagtanaw karon si Marvin Quanson, Villarin. Mayong gabi ni mo dia, brother. Okay, padayon ta higala. Ang atong gisunod mga kaigsuunan kanang giingon sa Juan 7:17 nga dili kinabubuton nato kundi kabubuton sa Dios ang atong gisunod. Dili kabubuton nato, kabubuton sa Dios. Di ba nangingon ang Mateo 6? Matuman o Dios ang imong kabubuton, dili ang akong kabubuton. Tukma po na siya sa Mateo 7:21
nga daghan nagtawag kanako Ginoo apan dili sila makasulod. Kay ang makasulod kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Sa tupadili gid ang atong kabubuton higala, mo'y matuman kabubuton sa Dios. Mo'y atong tumanon ang iyang kabubuton nga mao ang kasuguan sumala sa Salmo 48. Nagakalipay ako o Diyos sa pagtuman sa imong kasuguan. Oo, ang imong kasuguan ani asa akong kasing-kasing. No? Nagakalipay ako sa pagtuman sa imong kabubuton. Oo, ang imong kasuguan naa sa sulod nako. Ang kasuguan higala, no? Gihatag na para nga atong basahon. Nagtanaw sab karon higala si Larry Paduhinog. Maayong gabi ni mo dia, Brother Larry. Dia. Og comments mo mga kaigsunan, no? Pwede mo mangutana dia. Kaya ato ra pong basahon, nya ato ra pong tubagon. Sumala sa Biblia higala. Muna nga lipay ta nga naka-live ta karon mga kaigsunan, paki-share lang po ninyo ni nga sibya nato mga kaigsunan para nga makita pud sa uban kining ato nga gisibya may tungod ining pagsunod sa Ginoo. Pagsunod sa iyang pulong nga mao ang naa sa Biblia. Nagsunod man ta ani. Wa man ta bot-buot mga higala nga naghimo-himo tag ato para nga makasunod ta sa Biblia, dili atong kabubuton sa Dios mga kapaglaom. Di ba naklaro man? Naklaro nga gibilin sa Dios. Ang gibilin sa Dios kadto pong gipahulayan niya. Tukma na sa Genesis 2:1-3. Tukma sa Hebreos 4:4 og sa 9 og 10. Gibilin, nganong gibilin kay walay ila. Magbilin day ka nga na ila, di na lang kang bilin na may ila. Wala may ila, di gibinlan. Ang mga hintil, walay adlay pulay. Gibinlan. Katumanan pod sa propesiya sa Isaiah 56:6. Ang mga hintil nag-alagad, nahigugma sa ngalan ni Jehova, ug nagbantay sa adlong igpapahulay. Ang mga hintil mga higala, kinahanglan ginang walihan ato. Unya ug unsay pagtulon-an diha sa Jerusalem, mo na atong itudlo nila. Muna atong itudlo nila mga kapaglaom. Nagtanaw sa karon si J.K. Abugan, no? Sana sila sa mga, di ako masayop, mga estudyante sa Mountain View College, mga kaigsunan. Eskwela sila, may tungod sa theology. Study the Word of God. Okay, nang balik-balikan na to mga kaigsunan. Doon ay mga katauhan nga nagunahuna nga ang Seventh-day Adventist gani ilang i-lockdown, ilang binuangan, ilang ang panagwen ilang juwet, ilang butang sungay. Pero wala man ay problema kay inyo man sabnang paagi, inyo man sabna nga mga idea. Pero wala po na sa amo. Kung dili punta mo tuo higala, kung dili punta mo kining mutuo sa gisulti gikan sa Biblia, wala po tay kining problema. Ang problema lang diha mga igsoon, kung ikaw karon nga na magsusupak, nakasupak ka sa balaod sa Ginoo. Kaya nagpasabot nga dili na kami ang inyong kalaban, kundili ang Diyos na sa langit maoy atong kalaban mga kaigsunan. Di ba? Giklaro man diri sa Hebreos 4:1-2 ato basahon na. Andre, busa samtang nagapadayon pa ang saad sa atong pagkasulod sa iyang kapahulayan,
batunan ta ang kahadlok base unya hinuon aduna kaninyo'y maisip nga wala makakabot nini. Dos, kay kita gikawalihan man usab sa mayong balita. Ingon kanila, hinuon ang pulong nga ilang nadungog, wala magpulos kanila. Kay ang mga nakadungog niini, wala man mudawat niini uban sa pagtuo. Mga kaigsunan, kini daing mga taong wala magdawat, nahimo siyang masupilon. Mangutana ko sa inyo, unsa man ang masupilon? Hebrehanon 3:18, ug kinsa man ang iyang panumpaan nga dili gayud sila makasulod sa iyang kapahulayan. Katong di gid mosulod bisag mabasa, kun dili mao kadtong mga masupilon. Ang mga masupilon igsuon, ayan na lang paghunahuna nga mutuman na. Supil na gina sila. Musupak gina sila mga kaigsunan. Bisan pag mabasa, supak gina sila. Kaya nga naman, ang role nila, ang pagkasupakiro. Di kinamutuo. Kaya kung mutuo sila, di naman sila supakiro. O di wala sila mga supak. Klaro kayong gisultis Biblia, Hebrehanon 3:18, kinsa man ang iyang gipanumpaan, nagrabe na ng panumpaha, nga dili makasulod, kadtong masupilon. Kay kining masupilon, dili gyud kini makasulod sa adlaw Sabado sa Ginoo. Nga naman, unsaon man pagsulod, nga supil naman. O, klaro kayo na mga kaigsuunan, na bisag kung saon pa nimo, wala gyud siya makasunod. Sa 10 Commandments lang daan. Unang sugo, ikadua, ikatulo, bagsak na. Di ba? Naigidili nga mga larawan bisan tuwa sa langit. Wa may lain kisa may tuwa sa langit. Nga una-una mo nga si Maria, gisakgaw na sa langit. Giwawatan ninyo og larawan. Busa, aron way labad sa 10 Commandments sa Roman Catholic, ilang gikuha ang larawan. Parang wala na labad. Unya ang Sabado, giilisda na nilag pista o Domingong iglilihi. O, wala na. Hato pa, change na. Nausab na. Tukma sa Daniel 7:25, nga ang ilang ginuhuna ang hari, ang Choco. O, mo ba na hari? Pero, ang laktod pagkasulti, wa man gilitok diha. Ang gilitok diha, nag-usab sa kaasuguan. Sa bisan, kinsang mag-usab sa kaasuguan, nagpasabot, igo sa propesya. Wala nganli kay future prophecy pa man siya. Oh. May posibilidad, kita'y nagtuman, kita'y katumanan sa tagna, kay lagi higala, so pakiro man ta, tuman ang tagna, i-change pag yun na to. Nya, wa punta ka bantay, mga kaigsuunan, nya, dako na daing pagsupil. Wala tam makadipara ni ana tungod sa atong paglaban sa atong relihiyon, mo nang wala ta makamatikod. Nga kita di ay kapag laom, natipas na sa balaod sa Ginoo. No? Natipas na. Muna nga, aron di ta matipas, o unsay gisulti sa Biblia, sundo na to. Basin mangutana mga kaigsuunan niya, mangutana nga, na may sugo lagi, nga ipapatay ang dili mo tuog kang Kristo, na ba mo'y napatay? Ha? Kanang gingon sa Lucas, kay mutuman man ka mo, way problema na. Way problema na. Kung doon musulti gid ang Ginoo niya, mingon niya, pamatya na sila, wala man ko'y mahimo sa pag supak. Tumanon yun na nako. Pero dili man na may gipasabot. No, dili na may gipasabot igsoon. Usa ka na siya ka dili na si Kristo. Kung imong basahon na tanan mga igsoon, sama ra na sa usa ka hari. Ya kung di sila mutuo nga ako hari, patya sila. O dili kay si Kristo na mga kaigsunan. No? Basa ra gud tanan. O ako bitaw nang gibasa kay basig makapatay na noon daan nga bawal rumas Biblia. Mo na gipasabot. Kanang gipasabot nako
nga dili ang akong pagkakristohanon dili ko usa ka supakiros Biblia. Isigot tag Sabado, musupak na ko. Isigot kag Domingo, musupak na ko. Di mo ko musupak niya na. Kay tanang adlaw, kung mag-Adventista ka, kay balo kag unsa. Tanang adlaw mga kaigsuunan, no? Tanang adlaw higala, pwede ta magsimba diha sa Ginoo. Oh. Pwede ta magsimba higala. Kay ang mga Adventista, mag-worship buntag o gabi, bisag unsa ng adlaw, pwede ta makasimba diya. Ug wala tay supak. Lahi man gunang adlong igpapahulay ikapitong adlaw kay pinasahi nga gigahin sa Ginoo igsuon ngadto sa mga pinasahi nga tigom didto sa simbahan mga kaigsuonan. Mo na siya diya. Di ba? Busa kita, wala ta mabilong sa mga supakiro. Sama na ron, 10 commandments, sugo sa Ginoo. Wala man ta magsupak niya na mga igsoon. Kung aduna may paglapas siguro, mga personal, individual lang na. Pero wala may magwali, nga moingon ta nga atong lapason ang sugo sa Ginoo. O either moingon ta nga wala nang sugo sa Ginoo. Kaya wala man gisugo sa Ginoo nga magwali mo may balita nga moingon wala na sugo sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo mga kaigsunan nga tumanon gyud na siya kay usa man na siya para nga ang tao mamahingpit diya sa Ginoo. 2 Timoteo 3:17 tudluan ka hantod mamatuto ka hangtod nga mahingpit ka diha sa Dios. Diba? Mo nang gipasabot ni ana nga wala ta mabilong sa pagkakristohanong masupilon. Nabilong ta igsuon sa Kristohanon nga dili supakiro nagtuman sa sugo sa Ginoo kay ang sugo sa Ginoo mao kana ang tinuod nga pagtuo. Uy, yun sa niyo pagkaibalo, Brajere. Tinuod yun na. Unang sugo, dili ka magbaton og laing Dios. Ato ginang tuhuan. Di ba? Iyago ng sugo. May pagtuo ka ni wala. Una. Ikaduhang sugo, ikatulo, ikaupat, ikalima. Unsa may emphasize nimo sa imong pagtuo? Mituo ka lang, away tuman-tuman. Mituo ka kay duna kay gituman. O kanang imong gituman, mauna say katungdanan sa tao. Ecclesiastes 12:13. Nganong doon na may katungdanan sa pagtuman sa sugo, kay dunay hukom. Mga butang tinago o mga tinago, ipadayag na hukman ta pinasikad sa atong binuhatan. Mo na mga kapaglaw mga kaigsunan. No? O dili na siya kalikayan nato. Mao ginay mahitabo. Nga sumala sa gisulti sa Bruhanon 4:1-2 nga nahimo silang masupilon mga kaigsunan. Kinsa ang masupilon? Kinsa ang wala makatuman? Ang masupilon. Bruhanon 3:18. Ngayon sa mahimuon na to, pangayon na to sa Ginoo, Santiago 1:6. Mangayo ta. Kaalam, mangayo ta sa Ginoo. Unya, mga tagpasaylo sa Ginoo. Colossus 3:5, patyo na to ang mga yutan ong butang nga mao'y nakapahina nga wala ta makaalagad sa Ginoo. Mga Diyos, pagsimbag Diyos, mga kadalo, kuhaon na ng mga kaigsunan. Kaya usahay ang kadalo, igsuon, kung maabot na sa tao, imbes doon na kay tabang, mawala ang tabang, tungod kay naapa naghari ang kadalo. Matod pa ni Apostol Pablo sa Roma 7:14, Roma 7:15-17, wala ako kasabot sa akong kagalingon mo, buhat ko sa pagkamaayo, dili ko kabuhat. Imbes maayo kong gibuhat, dautan ang akong mabuhat. Konklusyon siya ay maudi ay kay naapay sala nga naglublob sa sulod nako. Mo nagingon sa ni Apostol Pablo sa Roma 6:10, ayaw ninyo paharia ang sala nga naa sa inyong lawas. Sa to pa mga igsoon, patayon tana.
unya mudawat ta sa Ginoo. Ug diha na magsugod higala nga gamiton ka sa Ginoo para sa pagsangyaw sa maayong balita. Muna siya mga igsoon. Bueno igsoon, wa namang gitay panahon. Salamat sa inyong pagpakig-uban. Ang hinaot ko nga nabilong ta karon mga igsoon sa Kristohanon nga dili magsusupat. Okay, nakaapas pa si Brother Ben Ryan Galion, no? Mayong gabi ni mo dia, Brother, Brad Ayan, Brad Yanyan, mayong gabi. Sa atong mga kaigsuonan niya, mga naghatag pamaagi igsuon para nga ang mga Adventista adunay mga kalingawan, basketball uban pa niya mahimo po na tong ministry. Thank you very much, Brother Ben Brian Galion. Matod pa niya, good evening, Brad. Good evening. Regards ko sa tanan to ng mga kaigsunan. No? Sa tanan mga players. Ato, lingaw-lingaw rin yung mga kaigsunan. Matod pa ta sa taga-sukay lang. Mapildi ta, pero lingaw kita ba? Lumudua, manggani, tagway tao. Samot na nang nairepire, di ba? May problema mga kaigsunan. Ang ato lang, nga, dili lang nato gubon ang atong relasyon kay maogyan na pinakamaayo mga kaigsunan nga ang atong relasyon sa pagkaamigo dili gayud mawala, no? Di ba magkinaunsa-unsa man ang atong mga dagan sa kalibutan, maayo gyud nga dili maguba ang atong pagkahigala. Matod pa ni Rangel, good evening ya. Okay, good evening sa tanan. Wanong giti panahon, no? Kay dili ato tanang panahon. Nang hulam ng tagpanahon mga kaigsunan. Ako magaingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kung dili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. So, maayong gabi kanatong tanan, may buntag, may udto, tibuok kalibutan. Huwag ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.